ka my channel. Ina mag-vlog ming mama. Mag-vlog ming mama. Please subscribe. Please subscribe. Please share and subscribe. Dali, dali ubanis mama, magkuha tag lubi. Asa ta? Asa ta lang? Hoy! Sa lubi. Hoy, asa ta tanaw? Magkuha sa lubi. Kaya unsa man natog lubi? Isagol sa crab. Ta. Ta. Kauna ka atos ka lula. Sa guys lagi. Hi guys. Eh butang na kog naong. Lubi ba pa lubi? Ina high vlog, ina pa. Ina high vlog. High blood. Awa man ka mga tubang. High blood. Unsa? Unsa ande pa? High blood. High vlog. High vlog. High blood. High blood. Mas nabiras mama guys. Idol ha. Hi guys, ina ma. Ina ma. Ina ba? Hi. Idol. Ano is nabira man karon ma? Ma. Ko. Ha? Hi guys. Kami globe. Ang ito na sa asan. Among sudan asan guys. O sige. Magsudan tag-asan ma. Di sa man tag-asan ma. Ito suba no. Ika nanguha man no. Ina guys, ina mga guys lang uban tang lula muhag lubi. Uban tamang huwag lubi. Ina hi guys na. Hi guys, mauban ka taog manguhag lubi. Ina to na silang lula oh. Tudlo ah. Doon na silang lola oh. Unan na ka. Ha? Unan na ka. Una na nawahi man hinuunta. Una silang lula. Hi guys, daghan magkalubihan among lula guys, ingna lang. Hi guys. Nasaot lagi ng usama. Kani ba nasaot lagi ni naungan sa saging no? Wahay nagtanom. Hay, diha na dito dito utlanan, wano man nimo dito utlanan ato, wano man nimo tam ni dito. Hala, lahing man. Palahing man na pa kana bang bungo mo sa ni kos bungo ma. Bungo bitaw ni. Kore. Kani papa. Tuyong ko. Kan Kore. Tuktuka bet. tuktuka pa. Kare ba? Eh, mo di ko kamao oy. Sino na? Sino kuno na pa oy? Naa oy, naa na. Tuktuka gani. Ngano mang wa may unod, am gani unod ang putot. Panggunit kay mahoga. Ah. Kus awa ma. Paminawa ma. Pamina. Asa may bungol si mama or aglubi? Malagi. Kana man no, kana man no. Kanang usa. Duha. Ay, tipa pa. Ah, lagi ka na di ay. Duha apa? Kay lami man ang lubi. Ako pa be. O gunitin ang video, ako magkuha be. Oh, hinay. Video ko. Hello guys, nangawat mi. Uy, tayo ka mama manggunang tinanom oh, naglumbay man na oh, padung dito. Di usaya na. Bali ang bagyo. Gibali sa bagyo? Wa jud maato jud mga lubi magidaog-daog ma. Hi guys. Hi guys, manguha mig lubi. Mama ning lubi oy. Awa ma, paminawa ma. Mama lagi. Unsa man ni guys, bungol ni or di? Bungol. Paminawa. Tan-awa ko dia sa cellphone. Bungol. Ito na. Ay, tabang kay bahug ko, manggulit ko ni ko kay. Hoy kinaog ko grabe. Ala, mo ha? Mahagbong ko mahabog ka adto ang lubi ma. Ma, grabing habog ang lubi mahagbong ko sa duha ka kamot ahong gi kuan. I-video diha pa ubos. Masa ka bubo. Isa ka ra pod. Tuyok,
niya mo buro man di ay. Aray ko. Dai, dai. Kahi oy. Ay saba ma. Kata tinang. Ay pangaway pa. Wala away man papa. No. Wala mahagbong ko ma. Tumin ko ni Tapi habuga ma. Ayo lagi bungo lagi pares anak kay pusto man as dahon sa saging. Ay di araw hapit na. Magtuo magway lubis mama guys na gihapon guys. Salin sa Bagyo. Oh, grabing habuga oy. Oh, namunga ra unta tong usa man oh. Di man jud ta palangga ni Udit ma oy. At kita na magidaog-daog ni Udit oy. Oh, kung nito. One more. Duha una to kay putos madahon. Ndo ah. Alay na do ah. Lihian. Ni ani. Bato yung taon mama tamis man ga. Wala pa na ipangasam dito pa na alagyo. Bayulit. Kita mang wa naman na ni video na ho pa. Dili pagliso pa ihabog. Kana makita naglubi tanawa da cellphone nakita ang maglubi ug ang kamot. Sige nga upo. Ang mga pinalit man ni Mano, to pa mo ay. Pero bagit. Tuluhan. To hara oy. Isa ko nung ano no, isa ko nung kalinaan ano, lihian. Muli ah. Ana. Baka mahadlok man nga naa pa may daghan nagsunod mo lagi na si. Ah, badi oy, kapag daghan o nasaot na sa saging. Kuha na saging. Ko orang saging. Kay aglobi may mahal. Hmm. Ano ma? Pag nga ka naman po ng gutom na ko, magkuha na ko lubi. Hello guys, di ba ko ka makuha lubi guys. So di dyan may kawatag lubi guys. Okay, di man ka maukuha lubi. Hapit na. Hapit ang matagal sa lubi. Ah, pahuway ta. Maupog. Manghilog pa Hiya ni. Nagahiya in taon lubagon. Nanong man nang giwa man na lagi punit. Wala koy kusog punit tani ninjo ima, wala koy kusog ma.